Sige. Hello. So. Uy, plastiko. Call. Matay. Luoy kaini mo. Salamat, Call. Latamang pagyud. Ako aneh. Salamat, Call. Ulit na ko. One, two, three, four, five. Hoy, kawatan kang dako, balingagan ka. Dako laman imong lawas, tawanan ka. Usap ka panarbaho mo. Ta. Ano ko to? Dili man ikaw mo kita ngaglimon. Part. Ice tea doa. Sige sige. Gigas ra na ako payment. Sige sige. Dara. Ikaw pa lang may gato dire. Na di ko pwede makanha. Dili dada dire kay gabayad me. Man ako bayad. Ano sige. Tara. Ako gila. Ay nani naman oh. Sumugay lamang tao mo daw, kaya ano sa kalibo. Sige. Sige. Kaniya aslom ni siya pero para ni mawala ng sakit sa imong ngipon, ha? Parang kaslom. Sige. Sudin na. Nga gyud. Oh. Ayan na. Kani. Babe, I love you, babe. Love you. Fight on yung litso na. Ang gani. Baby ka na ako. Gagano kay nato. Papatay. Oh, nantawa. Nantawa. Ingon ana day yung kalaki. Barkada kay kanako. Okay, si barkada kay kanako. Ikaw po. Ikaw po. Na, wala ka na ako babalag ni nana sila. Di Ikaw po. Tupod kamo. Bantay ka na ko. Uli ko. Bantay ka na ko. Dok, tilaway ka dok. Dami ah. Gitsi. Uy! Ang cellphone! Uli na! Uy! Asap! Dara. Very good. Ay pa sila ka sweet kaayo. Hungiti pud ko. Uri na! Nakadugat tong gipangingon ni Moy kabahin nimo? Unsa man? Nga ikaw kuno wala kuno kay pulos nga pagkatawo, tapulan kuno kakaayo nya, gasalig pud kuno ka ng mga kuan sa gobyerno, mga ayuda para nang AX, AKAP. Si Monday na siya manulti di ay. Last. Hoy, Moy, ikaw ba nakapilo na kay kapag Mayo? Ano man? Unsa man ingon nila nga ako kuno wa kuno koy pulos, gasalig kuno ko ng mga ayuda sa gobyerno. Kaya tinuon mo gyud po. Gasalig man ko ka kay kanang imong nawo murag lapa-lapa og TL mao nang kusog kay kamanama og tawo. Sa kanang imong nawo murag lapa-lapa ng TL mao nang kusog kay kamanama og tawo. Bong. Di ba gabi sa Boulevard na may disco? Diha bitaw to. Nay rayot. Diha. Apil ko ato. Buang. Lagi tanang mga gahe og isog wa gid gamay. Kaya naman. Silang tanan nakasumbag nako. Sakit lagi kay kung lubot lagi hari gisuntay kay tuok pag ito ang giluwaan lagi. At tay buanga. Salamat. Buang ka, di man day ka buta. Di ka.
Wala ka mang laki. Ala! Paghilom. Nasakpa na gani ka. Lagi ka, wala ka na pumasakpi ka. Uy, kapakit ka ng tricycle. Ba't ako katawa? Si panunin ng mga lalaki. Yung Wala yung tawag ko. Ikaw! Usay wala. Hilom! Tara na! Ay, nakaras ko. Sige na. Sige. Ako na, sige. Ako na, sige. Tabangan na ako. Sige. Nasa tayo, paano na ito? Sige na. Ito. Ay,